What's up guys? So karon adlaw is 4th of July diri sa US. So dako ni siya nga event, mura siya fiesta di sa tuwa or Pasko. And since dako man siya nga event is magluto sa ko karon og special nga recipe nako. So gitawag ni siya og balbacoa di sa tuwa. So in this video, ako ipakita sa inyo akong pamaagi kung saan pagluto. Again, daghan ni siya pamaagi kung saan pagluto ang balbacoa, depende ra. So kaning ako ang ipakita ninyo again, ako ani siyang way of kanang style sa pagluto sa balbacoa. So, stay tuned. Di na magdugay pa. Let's get into it. So, mo ni siya ang mga ricados o mga ingredients. Let's start sa meat. Itong gamiton. So, ang gamiton na to karon is actually, ang available na diri para mabalbacoa na ako is kaning oxtail. So, beef oxtail kani sila. Then, nasag ko'y beef knuckles. Okay, para na ay fats ba. And wala sa ko nakitaan nga panit sa baka dire. And ako sad siya adan og bones para mag-add og flavor sa ato ang sabaw or broth. So mo na siyang meat na limpyuhan na nako og napa-dry. Next is ang main gyud nga mga spices nga atong gamiton is kaning green or spring onion. So make sure nga daghan na siya. Then nasa tayo red bell peppers chop. Then nasa tayo red hot chili peppers. So kani siya is atsal ni siya pero halang sa ni siya. So oran siya kahalang sa silikolikot. So saan ako gi-chop kaya niya na ako ibutang may kahuman og pabukal along with the lime. So pwede siya kamo gamit og kalamansi or lemon, depende ra nimo. Then ako i-chop nga ginger dire, so apil ang iyang panit na. Then make sure nga yung ginger pod is daghan pod siya. Ang importante sa balbacoa is ang daghan nga spring onions or sibas dahonan o luya or ginger. Then natay garlic o crush, gipisat lang na siya, gipusa ang garlic o onions, chopped nga onions. Then natay whole black peppers or paminta nga liso. Then gamit sa gamay nga oil para pagisa sa lamas, so gamit ako coconut oil. Then gamit sa taog regular nga black pepper, ground black pepper. Then of course salt, sea salt. So mas mayo kung sea salt yung gamiton. Okay. Then kani siya is optional na siya. Gamit ko MSG gamay because again, why not? Then ang gamit sa kuaning patis or fish sauce. Optional sa na siya o kaning beef stock. So para pa add og texture og lasa sa sabaw. And then finally kaning turmeric powder. So optional po ni siya. So butang ko ani sa kong balbacoa. Now ang uban nasay ang mulutog balbacoa nga butangan nila tomato paste or sauce ug kanang pangpalapot kanang gitawag nga liver spread. So personally dili ko mo gamit ana kay kani sila daghan naman sila tambok or fats o lapot na siya daan niya. Inahansad ko mahigop og sabaw nga dili kayo pilit. So that's it. Ang sunod na itong baton kaya ito ni siyang i-prepare sa pressure cooker nya i-cook na to for about 1 hour or 1 hour and 20 minutes. So tara, ito na nasugdan og prepare. So first, i-arrange ang meat. So first thing is butangan ako siya og salt para naa siya flavor while gipabukal siya or gipabukalan siya.
salt, then tang sa nako daan ang red nga bell peppers. So kung wala mo bell peppers nga red, pwede sa mo magamit og paprika nga powder. So I think same na siya. Then butang sad nako diri ang pamintang aliso. Now, ang buhaton nako is kani siyang remaining nga mga spices is ako ni siyang isote or gisahon sa, then ibutang nako dayon sa pressure cooker, then usa nako pabukalan. So gisahon sa ni nato sila. So I'll add coconut oil. Then, mato na ito mainit na siya. Now, init na ang kaha, ito na ibutang ang garlic. So, gisaw na ito siya, hantod na golden ang iyang color or medyo mo brown. Ni gold na siya. Sunod na din nato ang luya or ginger. Isa na to isunod ang onions. So di niya kailangan ninyo pinuhon pag-chop ang mga spices kay pressure cook na sila, makuan magapon na sila magbungkag. Hindi nga na ako dagko. Pero kamo, pwede na sa inyo iwa o ginagmay. Depende rin namin nyo. So, ito na rin natin kadali. 1 minute go, no? Medyo maluto-luto na ang sibuyas. Butang na rin natin ang sibuyas dahunan or spring onions. Mix na natin sila tanan sahon, and then ako is sa maluto ko hilig kay ko add og ground pepper sa pagsutay na ko sa mga lamas kay para mo-absorb ang iyang lasa ba. So mix na nato og isaw lang nato siya for another 1 minute, then good to go na siya. So balik ta sa ato ang pressure cooker, anadri ang katong atong gibutang kaganiha. So ato nang i-add ang katong atong gigisa nga mga spices. So nabutang na nato. Ang next is butangin nato siya tubig nga sakto lang matabunan ng ato ang karne. So na-mix na nato ang mga lamas diri sa karne. Yan, nabutan na sa tubig. So, i-pressure cook din ako for 1 hour or 1 hour and 20 minutes. So, depende sa gamit yung karne, i-adjust lang ninyo ang time niya. Kung di mo gamit og pressure cooker, so, mas malugay po na niya o palata or pabuka lang karne. So, 1 hour and 5 minutes na ang nilabay. So, ato na ning ablihan ang pressure cooker. So, naako na ni siyang na cool down. So, pinakadali nga mapa-cool down ninyo ang inyong
Sige, tawag gani. Pressure Pressure cooker kay butan niya sa inyong sink niya pagasan yung bugnaw nga tubig para dali siya ma-cool down. So, mauna ni siya ang tsura dali. So, as you can see, sakto na gid siya kalata, di ba? By the way, di ganiha kay na ako nakalimtan nga pinaka main gyud nga ingredient kaning lemongrass nya, wa man koy fresh nga lemongrass o tanglad is gamita lang nakuha ning tani siya kanang paste version pero mas maayo gud katong fresh nga inyong bugkuson nya inyong i-apil og kanang mabukal sa pressure cooker. So, next thing aning baton kay atong balikon og painit, mabukal na to siya para ibutang na to ang mga remaining ingredients og i-final na to ang timpla. Karon nga nibukal na siya, butang na nakuha ning lemongrass nga paste. Then mix. Then butang na ko next ang turmeric powder para pa-add og color gamay og actually daghan sa nag-nutrients ang turmeric. Mix lang na nato siya, mix. And then butang na nato katong pahalang or chili. So di ni siya atsal hala. Actually mo siya atsal pero ang kahangon ana murag sili kulikot. Next is butang na nakuha ning beef stock. So again para pa mas dense ang flavor sa ato ang balbacoa. Isunod sa nako ang Ajinomoto or bitsin. So again, optional na siya, nara ninyo. Pero ako, magamit yung bitsin sa akong mga loto. Then, magbutang ko aning gamay nga fish sauce or patis, tawag ani. So, make sure nga tilawan sa ninyo sa magbutang aning patis kay basin maparat pod. So, para nako kay gibutangan na biya nako og asindaan niya. Gitilawan na sa ninako niya. Bantay mo aning patis kay poison ba ni siya na oh? No, sauce di poison. So, GG na naloko na nita ni pero ato nang ibutang kay poison good ni. So gamay lang. Then i-mix ni nako. Mix ni nako din ito siya ipabukalon og another 15 minutes. So 15 minutes nang ilabay, butang na akong sibuyas dahonan dire. And pugan ako gamay nga lime para naay murag hint sa aslom ba. So pugan ako half lang sa lime. Then pwede na ni siya haonon after 1 minute. So at this point luto na gini siya. So wala siya. Sakto lang siya kalata. Murag mahubo na ang bukog sa panit ba. Hi guys. Ngaon ta. So that's it guys, ingana ra kasimple pagluto sa balbacoa. So kung bago mo ay mo kalimot og subscribe sa akong channel para ma-notify mo sa future nga videos about cooking, fitness, fun, music and everything in between. Thank you and hope to see you soon in my next video.